ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Happy birthday. Happy birthday. Mayong gani kong happy birthday, sumpay niyo Mama Mary. Happy birthday. Mama Mary. Happy birthday. Nangisog man mo. So karon birthday ron ni Mama Mary, pila na may edad niya? So ato na lang bana-banao no, si Mama Mary ko no nanganak ni Hesus mga 15 years old. Nya pagpanganak niya ni Hesus 15 years old siya, mao sa toy year 1. Year 1. So 2025 plus 15 2040. Di yapon mo kamo mo kwenta, bahala mo din. Mga igsoon, dili importante pilay edad ni Mama Mary kay naa naman siya sa eternity. Ang importante nga maliwat unta taniya nga kamausad tang mutuman sa atong misyon dinhis kalibutan nganong natawo ta aron mahimo sad nga mataw ang Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Mao nang atong iampo nga ang mga mga leaders, labi na kita mga Katoliko nga leaders, mahimo gyud untang agianan sa pagkatao sa manunubos dinhis kalibutan sama ni Mama Mary. Mahimo tang agianan sa grasyas kaluwasan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani mga slots hatagan unta sa mga grasyas kaluwasan sa ilang kinabuhi uban ni Mama Mary. Ug aron maandam ta sa pagsaulog niining santos nga misa atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit. Kahit sa iyang mga tao, dinhi sa ayuda. Ginoong Diyos ang tunay, Diyos sa mahal makagagahom sa tanan. Nagasima kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuusahan, dawata ka mong pagamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Pag-ampo kita, ihatag sa imong mga alagad na ngamuyo kami Ginoo, ang gasa sa grasya sa langit, ang pagkatao sa mahal nga Birhen, magdugang unta sa malungtaron nga kalinaw, maingon nga nagpasidaan kini sa sinugdan sa among kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway. Giatake na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw, o Bethlehem Efrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayud sa kakaraanan. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga mga nakna ang babayeng nagbati, unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag, mamauli na sa ilang nasud. Inig-abot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo ug sa kalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawhan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang pagkagamhanan ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Bisan nagasalig ako sa imong kaluoy, pasadyang akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Paawita ako mahitungod sa Ginoo. Siya maayo gayud kanako. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Nakikinig ako sa
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo og niingon, Jose kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang mahal nga Birhen Maria gipanganak sa paagi nga putli sad, kay ang iyang ginikanan si San Joaquin og si sa to niya asawa ay lang mo kasuko Santa Ana. Mga buutan man sad kayto sila, Diyos non kaayo. Moto nga gihatagan sila murag guwang naman sa to Santa Ana, wa sa to mga anak. Murag maomtingan ni ang istorya ani niya, gitugahan sila sa Ginoo og usa ka anak nga giprotektahan ng daan sa iyang pagkaulay. Motong wa siya gipanamkon nga nataptan sa gitawag natog original sin, gipanalipdan siya, mo nang gitawag og immaculate conception. Ang kanang immaculate conception, mo na nga si Maria gipanamkon nga way buling sa sala. Ngano man tungod kay giandam siya para sa pagkatao sa tinuod nga Mesiyas, nga ang Dios gyud nga nagpakatao. Ang iyang sabakan giandam daan. Lingiyay mong tupad na kumusta man ang imong sabakan. Inaway buling, inawa na buling. Ay, bulingon sa guys sabakan. O na, unsa man ning sabakan sa usa ka o ingutan tiyan. Ingutan tiyan, sabakan man na sa siya atong meaning ana. Noon apil diha tanan. Unsa may purpose anang inyong sabakan nga mga babae? Unsa may purpose ana? Para pasiksi-siksi? Para unsa man na? Maunay gitawag og habitat sa bag-ong taong matao. Maunay iyang umulanan anha diha magsugod ang kinabuhi og muhingkod ang kinabuhi
nya inig kahingkod na ipanganak dayon. Dili na patyanan, dili na lugar nga anha patyon ang bata. Di ba? Dili na lugar nga anha nimo iso diha ang pills para mamatay ang gasugod na tagkaumol na ang imong mga healthy reproductive hormones imong patyon pinaagi anang pills. Usa na kapag dagmal sa puy-anan sa bata. Kanang inyong kuan, kanang inyong butanganas bata unsay tawag ana, kanang inyong duyan-duyana. Ano may idot-duot ba? Ngana. Stroller, kuna, unsa pa nang inyong ikaw. Basta ana nyo pahigdaon ang bata. Unsa may inyong ibutangan na, butangan ninyong mga tunok. Butangan ninyong mga tunok. Butangan ninyo na dihag hilo. Di oy. Pinangga kay na ninyo, humok gina kay aron ang bata di gyud kuan. Mausad na ang tiyan sa inahan, giandam sa nas Ginoo. Ang Ginoo jud nagandam nga nindot gyud na siya pagkahimo nga ang kinabuhi mulambo gyud. Oy, imnan man og pills noon. Ipalaygit pa. Palaygit pa. Porting sumpay sa Ginoo na para gyud maayo kay pagkadagan unta to similya, blaygiton. Mao na nga si Maria napuno sa grasya kay giandam siya sa Ginoo, sama nato nga giandam sad ta, iyang gituman ang purpose sa iyang pagkatao. Ug ang purpose sa iyang pagkatao aron pakatawhon sad niya ang Ginoo. Kita sad mo sa nay ato aron pakatawhon nato ang Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa ningon panaga na mo kay gisulong na mo. O karon ang Israel gisulong na sad. 14 daghanag kontra sa Israel, mga Hamas, mga unsa pa to, Iran ba to? Katubang sige bomba nila ba karon? O Iran, daghan kay sila kontra. Pero ligon kay sila kay gipanaad nas Ginoo nga bisag gamay kay ka sa bulon sa tungkuana dili ka mabuntog, makasukol gyud ka kay naa diha ang imong manluluwas. Kaso lang na-translate na karon sa kalig-on sa pakigubat na kalibutanon. Ang tinuod yung gubat nga atong atubangon, ang gubat nga espirituhanon, ug mao na ang gubat ni Maria against sa yawa. Ang giprotektahan ni Maria ang gamay kaayo nga kahayag nga naas iyang sabakan nga mao si Kristo. Ang iyang kontra, ang dako kayong kangitngit. Ang dakong kangitngit ang sala. Wa mabuntog si Maria sa sala. Wa mabuntog. Nilingi ay mong tupad. Ingna nabuntog na ka. Kinsa din hibi, ang wa gyud kayaw-yaw, sukad adtong pitsa 1 sa Septembre hangtod karon, wa gyud mo kayaw-yaw diha sa inyong balay. Ta sa kamot. 1 duha ra ka buok ang wa kayaw-yaw nya ni paubos din kay nahinumdom ay nakasinghag man day ko atong kuan de. Tanawa sud lang sa 8 ka adlaw ay nun talang 7 ka adlaw kay September 1 god karon September 8 pagod ron sa to pa sa 7 ka adlaw nabuntog na ta sa yaw-yaw palandaan wa pa nay labot sa libak ba marites ba nya naa pag ginay dumot napagi dumot ana nya napagi ng pamakak. Porting daghana oy ang kanibang gaway-gaway ba sa yawa ba ang gaway-gaway sa sala 7 capital sins guna imong bantayan nya daghan kay mga gaway-gaway kay capital sins guna sa ato pa naa panay regional, naa panay provincial, naa panay municipal, naa panay city, sitio ana mga gigmay mga sala ba kanang tawgo na tog mga white lies sikat-sikat pa white lies. Kung naman pa der, white lies naman akong gibuhat. Bakak mangyapon na. Kanang pagpa-colors buhok, unsa man na,
kamatuoran na o bakak? Namakak ka na o nagtugas matuod? Nahimo nang gibakakan ang mga tao, nagtuo mga tao, ug wa jud kay ubano naman gugagod. Nindot kay kag naong, kay itom kay kag buhok, nya ang imo pag yung naong diri, imo pag yung gipa na tangani mo kanang foundation nga nindot kay kag naong, hamis kay tanawon. Haron lang yun, batanon kag naong, bisag 80 na, ana kayo. Pero inignaog ni mo ng hagdanan, makita, yun, kaya nga naman, magtagsa-tagsa naman kag tikang, ana-ana niya, mangita, pagkuptanan. Batanon kay buhok, batanon kay naong, pero tiguang kay tuhod. Mugawas man ginang kamatuoran, God. Mo na, ang kahayag ni Maria nga mao si Kristo, ang lain niyang ngan, truth, kamatuoran. Mata pa ni Kristo, I am the truth. Si Maria sad nagpuyo sa kamatuoran. O kay nagpuyo man siya sa kamatuoran, sa atong ebanghelyo karon, mao palay pagsugod og turok sa bata sa iyang tiyan, dili pa maklaro ba? Nya kay naa man siya uyab nga sinayura na sila si Jose. Padung naman to sila magminyo. Tungod kay si Maria nagpuyo mas kamatuoran, iya jong gisultihan si Jose. Dio, mabdos nako. Nya kay si Jose, wap aman ka hikap ni Maria o sexual nga hikap, 14 taong hiubusang Jose. Motong ga-aksyon si Jose og biya. Gaplano siya nga iyang biyaan si Maria. Nya nag-old days Maria, niingon days Maria, "You don't leave me. I cannot live without you." Ni ana days Maria. Wow, relax ras Maria. Ngano man kay ang kamatuoran nga gipuy-an ni Maria, dili ko mosalig nga ang makapalampo sa akong misyon sa kinabuhi mao ang akong isig katawo. Ang misyon sa akong kinabuhi mulampos ni tungod kay ang Dios nga akong magbubuhat mo'y maghimog dagkong butang dinhi kanako. Dili si Jose mo'y magbuhat og dagkong butang. Moto si Maria wa gyud magsigig gukod-gukod ni Jose. Kinsa may nigukod ni Jose? Kinsa man? Kusga. Tulo ra gyud kabuk, wa gyud maminaw sa ebanghelyo. Matod pa dire, samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og miingon, "Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo." Ang anghel sa Ginoo mo'y nigukod ni Jose o mo'y nagpasabot ni Jose. Si Maria, relax ra. Mudawat ras Maria sa kamatuoran. Ana, muna kamo mga asawa, mubiya na gina inyong bana, ay mugukod-gukod. Magsige mong text-text, ayaw. Ingna lang Ginoo, Lord, to anang yawa, nilakaw na. Ang Ginoo na mugukod dito, gukod. Hoy, yawa, ayaw pagsigig yawa-yawa diha. Dili na makapalangit nimo ang kabit. Balik ngadto sa imong asawa kay mautoy makapalangit nimo. Nya moingon sa dayon ang bana, sao madtulod oy nga luod naman kay tugnaw. Pasana ang imong cross kay kanang imong cross mao nay makapaluod mao nay makapalangit nimo. Di mo balik dayon imong bana nimo. Ana. Iyan na kang antuson. Ang Ginoo na nilamdag niya tungod to sa imong pagbinuotan. Ang imong gibuntog ang sala sa kalagot, ang sala sa pagdumot, ang sala sa kaligutgot, ang sala sa garbo, imong gibuntog, mahimo sang mabuntog ang mga sala sa kalibutan, apil na ning gubat, apil na ning pinatyanay. Muna atong iampo sa ato karong paghimo niining sa ulog sa birthday ni Mama Mary, mataw pag-usab ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ug matod pa ni Kristo, mahimo mong akong inahan basta maminaw mo ug magtuman sa akong mga sugo.
Kinsa tong maminaw o magtuman sa akong mga pulong, mao ang akong inahan, mao ang akong mga igsoon. Kay si Maria, naminaw o nagtuman gyud sa sugo sa Ginoo. Kamo din hikaron, nanimba gyud mo bisag gauwan. Pwede na mo mga matay. Nga naman, kay gisugo man ko sa Ginoo ngadtong gahapon sa ato mga misa nga giimbitar ta mo nga panimba gyud mo karong adlaw. Bisag asa pa ng lugar panimba gyud kay atong i-greet si Mama Mary og happy birthday. Ug ang inyong pag-anhi dinhi nga nagkalisod-lisod tungod sa uwan, dako kay nang merit, dako kay na nga grasya. Kana bitang hinumdumi ragod ka to bang dalaga pa ka ba or ikaw sad lalaki o litaw sad ka nya nakay uyab nya nagsabot mong magkita nya pertigyong kusugas uwan pero bisag basa ni adto gis inyo ang imong uyab unsa imong bation kilig kay kastanan pero inig himan-himan dili mo to nga inig text nimo nganong wa kami kusog ing uwan sa ibailom latag uwan aning panuway dako. Di na lagi siya kasakripisyo, mora na kutob iyang love. Pero nagkabasa gid siya dito, pating basa siya. Ulo na uso ka pating basa siya. Ay, okay ra niya, basta kita lang ko nimo. Tukhan ba yun? Ade, joke lang mo na ang gugma, mubuntog og mga kalisdanan. Mo na karon atong oferan si Mama Mary. Igumas misa, mag-offer ta niya. Kung sa inyong i-offer niya, mas maayo ang inyong i-offer slot. Slot ba? Slot. Yung kapadir, ako man sa din taon ng pamliti, inig uli. Karon gauwan ra ba? Pagpasinguan lang uli niya, ang imong para ipliti, ihog na lang dire kay para slot. Mama Mary, para ni sa slot. Niya, iguli ni mo, mag-uwan na nga to. Ting uwan na, niya, inig kaabot ni mo sa inyo, hilantan dayon ka. Lantan. Yap, kumbulsyon kag mayo. O man say madalo hospital kay may kwarta, patay din kay kaugma. Unsa may mahitabo nimo ikamatay nimo ikaugma? Diritso din kas langit kay nganawan. Mao may naingnan ang imo man paghatag ni Mama Mary. Mura man sad kag si Santiago Apostol nga namatay na putol ang liog tungod sa iyang pagsunod ni Kristo. Awa mo hapit og purgatorio ditso ngadto sa langit magantos adta mga igsoon para matuman ang atong misyon sa kaluwasan. Manindog ta mga igsoon, ang mahal nga Birhen Maria nahimong inahan sa Dios ug atong magtatabang. Busa malaumon kitang muduol sa Ginoo uban kaniya og moingon sa pangaman ni Maria panalangini kami o Ginoo. Sa pangaman ni Maria panalangini kami o Ginoo. Nga ang simbahan sa walay kahadlok magsangyaw sa ebanghelyo nga gisangon kaniya sa anak ni Maria magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Maria, panalangini kami o Ginoo. Nga sila nga walay pagtuo, makabig ngadto sa Ginoo nga nataw, aron pagtubos sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Maria, panalangini kami o Ginoo. Nga ihatag nato ngadto sa mga inahan ang gugma ug pagtahod nga angay kanila magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman Maria, panalangini kami o Ginoo. Nga ang mga pagampo ni Maria magkabig kanila nga mibiya na sa pagbansay sa ilang pagtuo magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Maria, panalangini kami o Ginoo. Nga si Halangdong Chukilo kamomot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamaan ni Maria, panalangini kami, O Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamaan ni Maria, panalangini kami, O Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamaan ni Maria, Nga diha sa santos nga Eukaristiya, dawaton nato si Jesus, ang Dios nga uban kanato, magampo kita sa Ginoo. sa pangamaan ni Maria, ni kami, O Ginoo. Nga ang mga nangamatay natong kaigsuonan nga nagdebosyon, labi na ang nagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, makadawat na unta sa himaya didto sa langitnong puloy-anan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamaan ni Maria, panalangini kami. Langitnong Amahan, dawata kining among mga pagampo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness is spread the open fruit of the earth. Work of our hands, it will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, magtabang unta kanamo ang pagkatao sa imong bugtong anak, aron siya nga sa pagkatao gikan sa Birhen wala makapaubos, hinunuan, nakadugang sa kahingpit sa kasanto sa iyang inahan, diha sa pagpalingkawas kanamo sa among kasalanan, magahimo nga makapahimuot unta kanimo ang among halad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana ang sab kanino. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug
gasangyaw kanimo diha sa pista sa bulahang Birhen Maria kanuna sa iyang adlaw na tawhan. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik niyan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nangayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong na Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, maglipay unta ang imong simbahan nga imong gibusog sa balaan nga mga misteryo diha sa iyang pagsaulog sa adlaw nga tawhan sa mahal nga Birhen Maria nga alang sa tibuok kalibutan mao ang kalauman ug banag-banag sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Maria ang pulong Dios Ginoo mo itong sundon ug atong lauman dili ang mga tao sa kalibutan. So, salamat sa naglaom sa Ginoo ug nagtuman sa sugo sa Ginoo sa mga mialagad nato karon ang ato mga Rosarian group nga mo'y nag-lead nato sa atong Biblical Rosary, ang atong mga cantors, lectors, salmista nga aming alagad karon og sa mihim atong sakristan, IT, ang atong mga IT nga ang atong mihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Leland Queiroz ug Mrs. Flora Mata. Atong tagaag masipang pakpak silang tanan. Salamat kayo. Salamat sad sa nagsigig palit na tog slots. Ang atong Grace 52,837 na ang atong halin na apay 647,163 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya duna ni siya 70 slot challenge nga tag 7,175 pa ang atong nadawat na challenge. Sa atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC, para sa ato dinhing mga projects, niabot na sad o 16,676 ang atong halin kaslots nya napay 83,324 kaslots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,242 na ka challenges ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Naot unta nining birthday ni Mama Mary, mamalit gitag slot. So karon ighuman ani mo binirita diri ni Mama Mary moy atong pinali nya ug naa mo diha ikapalit og slot bisag pilay kantidad ihog lang nato diha sa atong halad na box nya ato nang i-count as slot para sa atong mga slots dinhi.
Ang atong 2,000 Hail Mary, dili day karong pizza G's. Ang 2,000 Hail Mary day dire pizza 11, Thursday. Human sa alas 6 nga misa sa buntag. Adto dito sa CWL Hall. Padayon mong support sa atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod. View, like, share, subscribe kada adlaw aron mas mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga misa, mga humili, nga maka-income sa taggamay para sa atong mga charitable expenditures. Ang atong panginahanglan, daghan kaayo, pero kay daghan man sa tang nagkuyog-kuyog, magtinampuhay ta, adali rasad ni siyang makumpleto. So, padayon ta ni ining maong buhat. Salamat kayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Alasad kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria, atong palambuon ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong isinggit og makatulo, Happy Birthday Mama Mary. Happy birthday Mama Mary. Happy birthday Mama Mary. Happy birthday Mama Mary. Masipang pakpak ni Mama Mary ug sa atong mahal nga Amahan.